Duha ka aligasyong tigpayuhot og pinaugang dahon sa marijuana sa duha ka tulunghaan sa Davao City, sikop sa bypass operation. Mga suspect, mga senior high school student pa. Ani ang report. Alas 10 kagabi, hulog sa kamot sa kapulisan ang duha ka aligasyong tigpayuhot og pinaugang dahon sa marijuana. Suspect, gilang sila Rico Cabanyero, 18 anyos, og Rene Jane Tayong, 20 anyos. Ang duha, puro senior high school student. Duha ka suspect nato na palitan nato og marijuana na kani sila tig-supply ni sila sa mga estudyante sa UM Matina og sa senior high sa City High. Nakuha kanila ang manilikid sa pinaugang dahon sa marijuana og mark money apan gilimod gyapon sa duwang maong pasangil. Wala na sir, gamit ko pero karon na wala jud pagkadako tingali ko pagkadako gani na ano na ako pag drug test ko wala jud ko sir, wala jud ko negative jud ko sir. Dili to mo Sa investigasyon sa Talomo Police, ang duha matud pa ang nagadil og mga pinaugang dahon sa marijuana sa ilang mga kaubang estudyante ra usab. Para sa mga ginikanan nga ila gid monitor ilang anak kung sa mga activity sa eskwelahan basig napasagdan nila og wa di nila ma-monitor makabarkada og di maayo mo nang magsugod nagbuhat og dautan.